Kinsay ganahan daghan og kwarta dire. Unsa man ang kwarta? Importante ng kwarta dili. Yes, ang kwarta importante. Nganong importante man ang kwarta? Yes, number 1, para makapalit og bugas. Makapalit og sudan. Kanang gikinahanglan sa inyong eskwelahan, gipalit na ninyo. Kanang inyong gipangsulob, gipalit na ninyo. Kanang gikaon ninyo, kanang gisulob ninyo, kanang inyong gipuy-an, kanang inyong giplitis motor, inyo nang gipangbayran og kwarta. Ako ang pangutana, unsa man ang kwarta, sayon pangitaon or dili? Lisod pangitaon ang kwarta. Kaya kung sayon pa pangitaon ang kwarta, kanang inyong mamagpapa, dili na manarbaho. Magsige na nagsuri-suri, magsigpamunit og kwarta. Kaya sayon ra pangitaon ang kwarta. Pero ang kwarta, lisod pangitaon. Kinahanglan nimong haguan, kinahanglan nimong trabahuan. Mao sad nay another nga rason nganong naa mo sa eskwelahan aron makahibalo unya mo unsaon